Listen, may party ka po na ko duri si Juan Ditayan. Kumusta ka mong tanan, tibok Bisayan Mindanao? Asap kita. Always say a prayer mo importante ang atong pag-ampo ngadto sa itong labang magagahom. Salamat kayo, Ginoo, sa imong gihatag namong grasya matag adlaw sa paglig-on sa mga nauna ug sa mga panlawas. Thank you kay Lord. Okay? Asap. Always say a prayer. Pag-ampo ra gyud. Okay? Pero kisunan, ang isutan po ka ng katagan o pagtagad, no? Pinadaki ni usa ka babae na magpatawag lang sa nga Anet. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Arellano. Kaya sunan, ang atong sender si Anet. Kini akong problema, bahay ni sa batasan sa akong bana nga kusog kay manginsulto ba. Bisan ako nang gibadlong, di gid mo patuo. Kay naa magid siya iyang rason. Kung nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely is a man without love. Every day I start out, then I cried my heart out. Lonely is a man without love. Mari. Mainos ang kantahan, Mari. Uy, Ha? sige, kagbalik-balik ka ng kantahan, Mari. Wa mo ko kakandaan ni Mare. Wa pa Karon ba? pa man. Ngano day Mare? Ay Mare, anak nimo mahibaw-an kung unsa kanindot ang imong kanta. Ganahan gani sila, gibalik-balik gyud na, ha? Okay? Ganahan sila sa imong kanta. Nakauyo na sila. Parehas magsalida sa siniba. Bisan nakakita na ka, bisan ka pila na ka sige balik-balik, pero tungod tigig ganahan, mutanaw mo lang gihapon. Kay sa kanang kanta nga di pa gani mahuman og kanta, mamiya ng mga tao, di na ganahan sa imong kanta, Mare. Unya, kaywa may mga tao, Mari. Ikaw day Mare, di ka tao. Wow ko, Mari. Uy, Aw, hala, abli ako istatuwag ka, Mare. Mari. Ay, sa imong bana, Mari, nga. Oh, unsa nga, kusog kaing manginsulto? Ay da, mas grabe tong akong bana ka insultador, Mari, oy. Kining ako, Mari, komedya raman ni. Kay, suod man ta. Oo, sa noon. Ay! Ah, Manang concert niya! Bida! Huli ng mga tao! Mari, mo na karong pag-insulto. Ay, paita din tawhana. O, nya, Mari, uli na lang ko, Mari. Uy, basta mapagan ko ng kalakihala. Mabalik na niya ako, Mari. Pero sa ka mo balik, Mari? Hindi ko man sa World War III, Mari. Ah, hala no, kanahan sa dis, Mari, ay. Ay, arion ko gani ko sabi. Ngita ni gubot. Ano sa problema ni mo, Peryong? Naon sa kaga? Ikaw may naunsa? Ay, kung pangutan Kanong niingon man ka nga manabak og concert ka nang uli ang mga tao? Usa man nang insulto ka nako? Sulto kay, talaka mo lang ka. Talaka. Ay na lang ta Peryong, nakailan na kay ko nimo. Ikaw ang tao nga hari-hari sa mga insultador. Grabe sa nag-ibo na unsa o tao. Ako Peryong nagpugong ragid ko nimo. Hapit ako mapuno nimo ha. Karon imo sa kong gipakauwawan. Hibaw kag na ako bisita, imo na sa kong insulto. Diyos mo, taka sa pa niya. Inuunsa. Ingna lang yun, mapuno kay ko nimo na. Anha jud ka makakaon og popcorn nga kinumo. Wow, that's my favorite. Ha? Day, wow, siya. Nakaibla na ba tao ron mo? Pasikap ka ka. Kapare ay. Ato tali ni doktora Susan Isbas. Unsa nauna ni mo ha? Pasikap ta? Re? High blood ba ya tao ni mo? Oy, ay kabalaka og pakanon ta kag glitsong baboy ha? Ah! Iyay! Ay kaliro sa. Bida sa di ko. Patyon ko nimo? Patyon ko nimo? Ngano tao pati yung matika? Ang hibaw kang high blood ko pagkaon ko nimo baboy. Di mo na pag-high blood litson day. Unsa day makapa-high blood nimo? Kanang bukog. Ha? Unsa? Bukog na unsa. Suma, ha? Atong miyagi Sabado. Dito ta sa ilang paritablo, ha? Padadaan tag litson, padadaan kong litson nya pag-abot pero tingyaw-yaw mo kay pulos bukog akong daano. Na-high blood ka. Ikaw ko ni pakan og pulos bukog, di ba ka ma-high blood? Oh, so mao na maka-high blood ang bukog, dili ang litson nga baboy. Animal gid kaayo ka eh. Ay, sus ba di mo yan gunahuna na eh. Birahan di ka nun. Ha? Mura kang karoon pa na ako noon sa mga. Ilom day. Saan ka eh? Aron, maus-us ang dugo na may medya. Dara. Ana, Akong sweldo. Ha, siya raw ba? Blood pa ka na? nanwildo day mo ron. Oo, sabi kitunol na akong sobre sweldo na. Ah, wa man ka magsulti. Oo na, milurang na high blood ba sa? Oo, eh. Ang mogit ka, uy. May bigyan kinatawaan din mo, Ako na probida. magsulti. Dawat mo kasi kong sweldo, probida. Wala na high blood. Karoon taon, high blood sa karoon. Oh, di na no, di na. Asa ka di, asa ka Di na di. lagi. Kay mangumpra man taron ga. Aw, ikaw, og makaigo na. Ha? Pila day ni? Oh. Ha? Oh, 500 na lang habis ni mo sweldo. What? ay blalagi kang balik na. Asa man ko bali mo sweldo di ay? Oy, sus, gibamayar ko sa utang ko. Huh? Di mo lagi mo priyungan ka? Di mo magbayad? Huwag ka magdili og para sa tumbay. Ah, wa pa magli ko kumain sa ubang taon. Bita! Ay, kabala ka na isulbaro na problema ni mo. Unsaon pagsulba di mo nga wala matay kwarta? Ah, mangutang na santa. Bungo tayo ni mo. Pili ka tako kay na labi.
gini akong bana. Pero bilang kong ma-high blood aning kanahan, pero ako lang giagwanta ang kanahan. Unya, Pre, pre. Ano man? Kana man gubat sa Ukraine ug sa Russia. Dugay naman kay na. Wa pa na magdaog, pre. Dugay mo na, pre, dugay mo na. So may kasulti ni mo na pre, kanang dugay na pre. Kadang ilang gubat, maundang na sila kung musurindil na silang duha. Ang kadang duha kana surrender na, pero guay mo surrender na nila, ay di na mo man. Ano ni masanay ka mo surrender pre? Puro sa pamanukol, pre, puro sa pamanukol. O di gano'n sila musukol, daog ng kusas nila, katong di musukol, surrender naman yun na, pero musukol pa na sila, di gano'n na magdaog. Sa ato ba, pre? Og mo surrender na silang duha ka nasod. Asa na silang surrender? Mao na yung problema, pre. Nga nung dili man yun magdaog ng ilang gubat taon. Kaya kung ako pa, kung doon na yung surrender, kining, bitaw, no? Libog nag-asa na silang surrender, no? Nga nung maglibog mo sila, pre. Nga kung ang Ukraine mo surrender, adto mo sila surrender sa Russia. Sabi na kalibog na, pre. Bitaw, pre. Ay, kamo ba? Ako sakay lang ko ninyo, pero amot lang. Gamita sa ng utok ninyo, eh. Una-una, aragod, kung mo surrender ang Ukraine sa Russia, unya, unsaon man pag-surrender sa Russia sa Ukraine, kung mo surrender po sila, ha? Pura silang buwa nga, surrender rin silang tagutan nila. Dito sa, no? Puro sa bitaw. Mauna ka, wag yung surrender na nila. Biyaan na pre. Bigyan ko na pre. O ikaw may pasulbalo na ng ilang gubat pre. O nga ibuhaton nimo nga muhunong ng ilang gubat pre. Juan, kung ako'y pasulbaro na nilang problema, no? Usar yung ako buhaton para di na sila maggubo taon. Oh. Unta na pre miyot. Mong bungot ito. Unya. Ako yung unta na unsa man pre. Kaya ang Russia, kung hindi ko samok sa Facebook, Ha? Asa Kubaga pre unsa man pre. Nalayo. Ako yung unta na nimo pre. Wala ako na lang unsa man pre. Balik, pre, pinalibog ko. Unsa to? Sasay na lang, pre. Ano na lang, ha? Sa buhaton ko nun nimo pre. Lagi. Kung sa buhaton ako, kung nganong ako na sila, para di na sila magubot, panguhaon ko na ilang armas. Mga armas sa Ukraine, kuhaon ako ng tanan. Mga armas sa Russia, kuhaon sa nakong tanan. Suwa na sila armas. Utsahon pa Manila paggubat, di ba? Kung wala na sila armas, so ang mahitabo, wanay patay, wanay pinusilay. So ang mahitabo, kay mag-away na lang gihapon na sila, pero bintaka na lang, wanay pinusilay, wanay mga matay. Ang mahitabo, ari na sa sila magubat sa Facebook. Kanya pre, nya magubot gyapon sila sa Facebook pre. Ha? Pag dinaotay gyapon sila. Unsahom lang niya paghapon be. Unsahom be. Ako balik ko to punta na ko gani ha. Nga dili na kay ang Russia. Di na gusto samok sa Facebook. Di ipa-block siya. Totoo na. Kunya pre, nya ipa-block sa Russia ang Ukraine be. Okay, Ukraine. Unsa may buhaton sa sino Ukraine be? Unsa man sabi? Kuan, di unfriend na sila. Unfriend sa Ukraine ang Russia. Di ba? So pa pre, at para may samok pre. Way samok. Oo, sa. Sa. As ka bliba gyud ako sa pagutong pre pati goy. Tanan na kong bilib. Naurot yun. Parang bilib mo. I-block. Akong believe na to kaya atong istorya libo kay tagutok. Wa gyud ta kasabot sa tong gipag-istorya sa, pero og boto no raon kung buhaton ta na. Sos. Di yun mahitabo nga mag-away pa na sila. Yes, ka naman tabo. Basta bilib ko nimo pre, Bilib bilib ko ko na pre. yung surrender. Bilib ko nimo pre. Ang ilaw na ka na, babe! okay. Kung wanang miyot. Oh. Natakdan uroy mo sa kabuang anak. Oy, Beryong, pauli na dito sa ato, Paglaban dito. Pre. Masigan nung tikaron. Pre. Mga asawa, pre. Nakasawa ang pre. So why gubot kay surrender ang kuha niya. Kay isog pa man ni Russia. Ang pre na lang, pre. Usa ba ka, Beryong? Uli ka dili. Uli day. Kalma lang day. Ngita yung i-black ay. Why ko no? Di ba black eye resulta ni mo? Paglaban na dito. Pre, aris ako pre ha. Di ko gusto gubot pre ha. Kalinaw ang ipatigbabaw sa Di kalibutan. ka mo pa uli. Agoy, sakita, oy, gilabay kong bakya, ngita, ginababa ako tumik, babda, porbida, ayaw lang lagi, porbida, porbida, lagi, sakitas kong oy. Gilabay kag bakya. Babae rin, pre. Hindi lang ko, pre. Gusto kong kalinaw. Tanaday, sakitas kong kang tagoy, pagkakindod. Isang taon ka ko, ikaw gang ba? Gipawawan mo ko ni Ilaw na. Ikaw may napagkauwaw. Pataka lang ang istorya nila da. Puro sa nag-correct. Sa mga opinion na to ako. Hilabot ba? Hilong! Hilong, ha? Magbuot pa ko, Silong!
Ikaw nagtuo kang wa na masakiting imong mga panginsulto nila, ha? Kana sila wa sa masakit eh? Ngano man? Kanang imong mga mga ingnontang mga amigo nimong bugo. Ay, sabi yung bugo na eh, bida. Ikaw, bright ka. Sabi ng tatang itong explanation ako nila taon. Di ba, may agree man to sila? Hilong peryong, ikaw no? Ayaw gyud paabutang may mahitabo nimo tungod ana imong pagpanginsulto sa mga tao. Mataymingan gani nga mga aburido pug utok kunya imong panginsulto hong mga tawhanana. Ha, mahaya kag di oras peryong ka. Hunungan ra gud ang imong panginsulto gud. Why problema ug ako imong insultohon kay makaagwanta man ko? Unya laing tao. Wala pa kahibaw kung unsay mga batasan ng mga tawhana. Pabina sa nimo. Sus, tuo man ka anak. Ay nanya lang. Basta ga akong tambag nimo ha. Hunungan na gyud na. Day, anis. Uy, hala Ma'am Dolor, ikaw man ko di ay ni. Unsa man naman taan ni day. Muduhan naman mo kabuan nga wa mo kahatag sa abangan sabay. Ay, ma'am, pasensya na ka, ma'am. Unsaon nga apiki pamanggod, ma'am? Sige lang day mong apeke. Maulagi, ma'am. Uy, pasensya na gud, ma'am. Kasi karong sweldo ha, ma'am. Karong tapos, makahatag na gud minimo. Bida oy. Taasa na ana oy. Sige naman lang taghatag ninyo kigayon. Pero wa man mo'y paningkamot. Oy! Andunor! Kapag rin mo na. Buyag. Burak sa mong taong. Puti mo kang mayo. Sabi na kong diwata ka biyan ni Dinida. Peryong. Ayaw nagugduayan ang imong hinanggaw ha. Ma'am Dolor, pasensya na gud, ma'am, ha. Ayaw lang paminawa ang iyang mga sulti, ma'am. Sa iyo nagpaminawa. Asagda na lang imo nga murag manginsulto na. Sorry Tawa kayo, ko may ma'am. insulto, ma'am. Oy, tidoon man nga puti ka. Kalago man mo sa una, pero puti na kagmaayo karon. O sa'yo gamit mo paputi, ma'am, papaya? Murag punuan, matigalis papaya ang imong ibagno sa imong naong, ma'am, sa. Unsa man ka? Uy, pahawa ra gud kay ako mag-istorya ni Ma'am Dolor. Pahawa ba? Ha? Nakaminos mo tingali ni bana ni mo na ko, oy, Anet. Hoy, ako pa ninyo, no? Pangita na lang mong inyong kabalinan, ha? Kay pangitaan ko niglaing mo abang ining akong bahay. Pamalhin mo! Ma'am. Ma'am Dolor, kalma lang, ma'am. Pasayloan lang taon ning akong bana, ma'am. Uy, kanang, kuan, naamang ko disiyay gamay. Niyate na, bida. Kakadiyot sa ma'am, ha. Ay, saglakaw, ma'am. Dali ako diri. Ay, asa mo tari? Dali, sa... Ay, kung gira. Ay, gang! Nga naman ka? Unsa ba? Ikaw ba? Mahimo ba ang nalang pagtingog? Kay ug musulti na kulbaan ko nimo, pataka ka man lang og sulti. Good. Taka, boy. Basta ay pagtingog. Basig palayaso na hinuuntaan ning Ma'am Dolor. Ano ko to? Unsa isa na to? Ang atong sa kay wa pa ta kabayad sa atong abangan sa bay. Mao nga hilom lang diha karon mo explicar ko ni Ma'am Dolor lang kasabot ka. Abi na kung papaabuton ko ninyong dugay. Ay ako ra gikasabtan ang akong bana, ma'am. Uy, hapit na ko ang kulataha. Nganong hapit naman? Ha? Kulataha? Ayaw, san, ma'am. Unyaon sa man? Asa naman bayad? Ma'am, karon na lang yun tapos buwan, ma'am, ha. Makahatag na gid ko nimo. Kay unsaon nagamit man gud namo ang bayad, gud ang para bayad sa abang gud nya importante kay among gigamitan. Asa may mas importante pa sa inyong puy-an kung wala na mo'y kapuy-an? Ay, di mang dili na mo ibut ako ipasabot, ma'am. Kay nahibaw man mi, ma'am, nga buutan gud ka, Ma'am Dolor, masinabuton ka. Di mi makapuyo dinhi. Uy, ko di pa ka masinabuton, ma'am. Ha? Mauna. Pero inyo lang giabusahan. Mangayo lang kog sorry nimo, ma'am, ha. Okay. Ayaw na lang ito ninyo bayri. Tagaanta na lang mo tulong ka buwan para makapangita mo daing kabalhinan. Ma'am Dolor. Tulong ka buwan. Kinahang mabakanti na ning bayahan. Kasabot mo. Excuse me. Nitingog na sang panahan. Bida. Pataka ang nag-istorya eh. Mura may mong di Marcelo, anak. Unsay Marcelo. Anong papawaan mo may mga nag-abang man mi din eh? Pero yung hilom lagi yung. Pasagdi ko dahil murag di naman yung makatarungano Unsay niya ha. dili. Di ay. Mao ba? Na pues, imbis tulong ka buwan ang ako ihatay ninyo nga panahon para makapangita mo inyong kabalhinan. Duha na lang ka buwan. Nayapi na ni. Kabotas kurtian eh. Bida sa demo eh. Ikaw ba? Mura kag isdang bogo. Unsa? Wa ka sa aquarium, nakas kanal. Ako bugo. Oo. Pues, usay ka buwan. Wa na. Animal gini mo yung hilom na lagi niya. Kana siya mo, ipahiluma ka, hindi ang pinagdaba na tingali ng tigwa ka. Ako. Ha? Usa na lang ka simana. Yahag na yun, nakakamay na yun. Pati yun, mga taga-peryunga ka. Hilom na lagi niya. Hilom!
Mao na akong problema ron. Tungod sa kayabag ug utok ani akong bana, imbis tulo unta ka buwan ang gihatag nga panahon sa tag-iya, usa na lang noon ka semana. Unsa akong kumataw ni uy? Malayason ko ba kani bana nako usa? Unsa akong buhaton ani niya in town? Unsa man og kamo ang pasultihon, Anet? Ate Pres! Okay, ang isendo na to karugad lawa. Si Anet, Ate Pres. Anet. Problema ni Anet kaniyang bana murag insultador nga was lugar ba. Kana bang bugal-bugalon nga was lugar nya. Natapusan Ate Pres katon ningil sa ilahang balay kayo pawaon lagi sila kay tulok buwan wa sila Wag abang. abang nya yan sa sige tagata mo usak buwan ko. Abida mura mig marsyalo ni mo ani. Yang-ango na ka. Galagot noon. Lagot yun, sa pabahawa mo, o sa simana lang. Lagot taon kay sa Anet, kay iyag yung palayas diyan sa mo ni ako problema tungod sa kay magugutok akong bana imbis tulo ka buwan ang gihatag ka panahon Sa lag o sa semana. simana lang hinoon so na ako playason ka kaniyang kumbana so may buhaton ako niya tabagi ko ninyo Imbis unta magpakiluoy siya. Magpakiluoy ta kahoy. anon. Dong bida sa nimo na unsa man taon kay imo mo patigbabaw hinoon imo hangga Mao. subirbiyog utok unsa sabutin mo taon. Galbagalon. Bis maluoy tati mang pasalamat ka nakapuyo pa mo diha nya gitagaan mo usa ka buwan para kapangita mo lain imo gyud gisupak ug tigiya. Lo unsa may atuang kuha diha lo. Ang bay buntag pag-usab. Ah. Naghisgot man ni sila gulyat og na may higisgutan diyang buwag. Na Mura naghisgot sila dag gibuwagan. Iyang gibiyaan niyang asawa. Ah. Kuan, kining na ang ug ato ning ibase dinis wala ang kasulatan. Wala mo gud po nagitugot ang pagbulag. Gani kung ari ka diri sa Old Testament ni ning Genesis 2 versikulo 24. Tungod ni ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon siyang asawa ug mausar sila. Oo. Oh. Pero why Kaya- naman sila nagbuwag yun, lo? Ang iyang tuyo, do, pero tungkol si kaya bang si kung utok sa kumana, ibis tulo ka buwan, ang panahon taon nga gihatag sa tag-iya, usa lang si bana, sa on taon nako, palayason na kuno niya yung bana. Oh, mauli akong ipaambit Ah. nga angay lang hilumduman kining pamalaod sa Ginoo gikan pa sa Old Testament ug gisumpayan pa kini Ginoong Hesus sa New Testament. Ah. Gani dinhi sa Mateo 19 versikulo 4 ngadto 8 giusaban diri pag-ingon. Si Hesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ining kasulatan nga sa sinugdanan ang Dios naghimo kanilang lalaki o babaye? Nag-ingon siya, tungod ini ang lalaki mobiya siyang amahan o inahan o mutipon siyang asawa o silang duha ahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa na lamang. Tungod ini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Gidasunan kini gisumpayan kini ni Ginoong Hesus sa New Testament dinhi sa Mateo. Gani gisubli po diri sa Marcos o gisubli sa Marcos 10 versikulo 9 nag-ingon. Tungod ni ini ang gihiusa sa Dios kinahanglang dili bulagon sa tawo. Katulugan ni balik-balik ka kauso sa Old Testament ug kaduha diri sa New Testament. Karon kaning iyahang giingon nga ayong Pero anong naman sa sa New Testament nga anong ni si Moises kapag gibuwag man na niyang mga kuan. maunay pangutana dito ni Ginoong Hesus. Ang Ginoong Hesus siyang gitubag tungod kay mga gahi may sila sa unang panahon. Aha. Oh, apan man to niya nga katapusan niya laging linya, gagingon niya nga ang gihiusa sa Dios dili mahimong bulagon sa tawo. Balik to siyang problema. Aron. Oh, kanang na ang iyang bana may pagka usay Interpretador nga wad lugar. usay termino nga gamiton niya gulyat si purawo o si pukara Sipokao. Si Pukaw. si pukaw ulo unya kanang Irritable. Oo, ano kanang bang manulting away pugong-pugong. Dili irritable. Kanang taklis. Kuan ni siya bugal-bugalon or kada bang insultador? Mura. Oh. Kay ug uban na ipaunta, magpagkiluoy siya kay nangabang man siya. Bitaw. Oh, kay mga bang itagaan ko sila kahigayunan nga makapangita og lain. Oh, yosa ngano kadto silang papahawaon kay gamiton sa tag-iya. Di, waka bang tulok buwan. Tiyaw mo ka na. Siya pa'y manginit og uos, siya pa'y tubag-tubag. Imbis magpagkiluoy para lugwayan sila, nawa na lang hinoon malugwaye. Mo'y pag-aing nun nga, kita magpaubos kay kita may nagkinahanglan. Diba? Tinoda. Kita may nagkinahanglan, dili kay kita hinoon mo magpataas. Yosa. Ang Yosa, dili, yosa. marika.
Marita gili. Yusa man na, Ito Lolo. rin mo gulangan ka ni Gulyat ang persila. Lolo. Oh. Di ba naingon man gili nga, ang magpataas ipaubos, o ang magpaubos ipataas. Ang panining nang inahanglan sila, klaro do kayo nga magpaubos unta. Di ba gili? Sila may kinahanglan. Pero dapat to si Bambina, lo, may ko siya. Pero ako, gabi ano siya, wag yun, mataas, sige lang ubos. Lalak no comment ko ni Ana. Wala na mauso magpataas. Nasa paubos na lang, wala na mauso. Ano to? Sige na lang daw. Ikaw Ay, gili, no? basilan. Gulyat. Danet, hi. Gulyat, sige liba, so ko mausukan na magpataas, magpaubos. Ang Okay. ang gusto atom ni Saskon, Di na na siya. business class. Oy. Lo. Oh, sa- Di na siya mag-uso o pataas, ibubos kayo papilit. Papilit naman lang. Oy, soy. Daghang naminaw ninyo, ha? Eh, Ano ba mga- di? na- mga- Papilit usaban. Kadaga ipapilit? Oh, o di may gulo, unsaman. Oh, muna. Di apoy ka ng usay. Nakalimot mo kung usay to. Magpilit na ba? Usa to'y karaang tawag ining papilit ng kikas kamuting kahoy. Kalimot mo. Tagok. Di, ka na. Tayubong. Oh, tayubong. Tayubong. Di, may tayubong, unsaman. Ah, Di gina. apoy kiwot, unsaman. Nahala. Dala, day, anet, salamat sa imong podang ating atong tulmanon. Kuna ko ang Pastor Tihon.